Hello mga ka-listeners, maayong adlaw sa tanan. So mga hoy ko ron, kuyog na ko akong iro. Ayan. So ni kuyog, bitahan ni kinakoy gwardiya. Ngahoy mi. Mga hoy mini cookie dog. Oops. Ang gandagan. Alay cooks. Mga hoy dari cooks, alay cooks. So mga hoy ka-listeners, kayo ano po yung sugnod niya sa mga nagpaabot sa drama kuan o pag dito mahuman in taon mga ka-listeners grabe ang sakit na niya ko ang mata og sigig tutok cellphone kay kuan nabot ag mga kadakadlawon ako makatuog na pod kay ako panggi subay sa mga live streaming ba sa DYHP. Pangita na ko itong mga ubang episode nga nakulang nga i-download nya human ipang cutting na pod i-cutting para kuan delete para nag-edit ino kung maglisod ba kay i-cut daan humag download i-cut humag cut i-convert to audio human semi-edit semi-edit pa na usa pa ang final edit mga ka-listeners no. So ingana ka kakute samot na kay kini dramahan nakulangan og ubang episode bagi pangita pa nako kalangan jud nya napo koy ubang drama nga gi sugdan po nako og cutting gi convert og i-arrange po ang uban nga ipulihay nako ba. So kung ano po kudaan og kanang drama nga ipuli para mahuman na part 12 bramantaman tong hain ng langit no mahuman na kuan siya kanang nanatay kapuli pod nya basig di makabantay mangutana ba nganong nawala ang drama sa Janken Anuta no si mangutana mo ba nganong nawala ang uban nga kanang mga drama gid dili kay uban mga drama gito sa Janken Anuta akong gipang private ang mga drama kay nakabantay ko na usa ka channel nga nanguha sa ako ang drama nangupya no nangupya sa pobreng milyonaryo katong mga asoy nga kwintas nga rosaryo no nagsugod na pug pangupya. Okay, klaro maong channel mangupya sa mga channel nga nag-upload og drama nya lisod kayo makakuan ba makatabla ba marius content yan na marius content na daan nag-apply ana masamot og marius content kung naay channel nga kapareha sa akong drama nya ako good gikan ang drama sa ako agid niya gikuha ba ang audio sa kuang channel sumunay naka kuan da nakalisod ba maamong akong channel ng mga nyana nga di ba mo respeto mangupya lang og humandaan ano nga minaot ta no nga iyang deleton kay bati kayo mag-content siya og drama pero di iya ha mag-content siya og mga drama sa iyang channel pero gikan ra pud sa ubang channel humandaan ba iyang ilisan og kanang mga pictures bati kayo manang kung ganahan siya mag-content drama mag-edit siya giya ha dili kay magpasayon ba ana nga may mga matingala nga nawala akong mga drama dito sa Janken Anuta ako sang gi-private kay iyaha mapong kopyahon kasugod na siya sa Pobreng Milyonaryo part 1 wabay lain nag-upload na ako ra nya taas pa gid klaro na jud nga sa ako gikan kay 2 hours kapin ba mao na nga ako sang gi-private tanan kay masangit ko ana nag-apply na ko pohon December pohon ako mang i-reapply sa YouTube so masangit ko sa reuse content kung kuan kung naay kapariha no mga ka-listeners nga kuan gid usab unas makalabad sa ulo ning naay mga di ba mo respeto ba manguhar di ila ha
Og abang-abang lamo sa ubang mga drama mga ka-listeners no. Asahain ng langit abang-abang lamo kay kuan. Gisugdan pa ako pang gi-edit hinahinay. Di man madali-dali kay kuan na may mga copyright music no mo na nga di madali-dali mo nang makaingon tag hinay-hinay pero gipaningkamutan nga ma-edit jud. Nya di sa ko magtaas mga ka-listeners og vlog no kay murag kawan nun wa pa koy kahoy no. So di lang ako tas ano paminawan niyo ang human ani akong vlog so kay mag-reach na magpaminaw sa drama kay advance man akong vlog wa pa ma-edit ang drama. O pa na kung ma-edit ang part 6 pero gauna ning video mo nang gauna kong video kay para diretso na nako mix by nig in kaso ma-edit na nako ang part 6 no kay lisod ba po kayo koy video daan kay maka timing niya kog naay magsigig magkanta-kanta ba dito sa mo dapit ni magkanta-kanta di ma-copyright hinuon nya na po yung mga saba-saba sa palibot so muna nga video na lang ko diri samtang mga hoy no. Nya kung iro gadigandagan na dito kay nalingaw na siya ano bita kay na ko ikauban na kong iro. Okay mga ka-listeners dito maglangan no kay matik naman humag video drama la yun no so wala sa ko magdungkoy-dungkoy rin kay ngahoy man ta no kay wala po ikahoy wala isugnod ba wa ipamahaw pa ko pod kay wala gisugnod no wala na ngahoy nya may Domingo sa tanan day kay Domingo mo ron may Domingo sa tanan no og muna to nita maglangan no paminawan niyo ang part 6 sa part 7 na day no? Paminawan niyo ang part 7 sa Hain na ang Langit. Yesterday when I was young the taste of life O karon sa sumpay natong sugilanon, hain na ang langit. I teased the life as if it were a foolish game the way the evening breeze may tease a candle flame. The thousand dreams I dream. May nakahason pa di mo, Simon? Uy. Kaganiha pa ta kag-giobserbahan. Wa ka mahilo na. Nagsigi kag tan-aw sa imong relo, ug nagsigi kag panghupaw. Mag-istorya ko pero wa ka maminaw. No sa ato pa, wa diri uban akong imong huna-huna. Ato sa uban. Kinsang imong gihuna-huna ha, Simon? Kinsa? Wa lagi. Wa? Kun wa, ngano wa ka mahilo na? Ngano wa kasi mong kaugalingon karon ha? Ngano wa ka malipay nga nag-uban ta? Ngano? Ngano? Pila. Baik kita butong sa kinan. Pagbantay. Sat, David ha? Wa magbantay. Taron ka lang. Pila balik diri. Imong sa ang hapit ang mabangga. Ayaw bagi tagaway. Kanaog diha! Kanaog! Kanaog! Kung problema ni mo, miss? Ikaw! Ikaw akong problema! Ako? Ikaw pa'y may kawat sa linya. Ikaw pa'y masuko. Wa ka makailagkinsa ko? Ha? Ako sa Penelope Santelian. Usa ko kasikat na artista. May mong paliton ko ng imong sakyanan og akong ipatimbang. Nakaila ko ni mo. Ikaw di ito ni. Nagduwa-duwa ko nga ikaw ning sikat nga artista. Anugon, kataas pa sa kong pag-ilaw ta ni mo. So wapat ta magkita sa personal. Kung unsa ka kasweet sa TV, mao sa ni mong ka mangta sa personal. How dare you! Pila. Igo na. Dali na. Mamalig na sa kinan. Part, sorry kayo ha. Isapot lang. May away mi duha. Wa ko'y labot sa inyong away, part. Ay lang mo pangangin. Ang bukiro! Nausap ka. Balik dire! Tana. Mamalig na sa kinan. Tana. Let me go! Tana. Pasado alauna na. Huwag pa magkisisimon. Igutom na hinuon ko daw. Mukhaon na lang daan. Tingalig mo abot at pero nalangan lang tingali. Sapot na gihapon. Pasag di ko. Don't talk to me. Oh. Ay, pag wala hinunta mga nilin eh. Kaya magbungol na data. Imong sa ning tanan. Imong giko pa ang nindot na ko nga mood kaganiha. Sorry na. Way mahimong imong sorry. Na bad shot na ko. Kung mo mamauli na lang ta. Pag ulit imo kung gusto ka. Dinhira ko. Anhira ko magpalabay sa oras. So, baw.
Leave me alone. Pina. I said leave me alone. Pina. Nagkasakay na siya og taxi. Wa ka lang masayod nga gituyo ko kining buhaton si Mon. Gusto ko masayod kung si Kinsang nakahasol sa imong hunahuna. Ninghi kayo na. Sundan ta na ka. Bisan asa ka papaingon. Nakatagpilaw man di ako. Mananugtog. Kariat lang, naana. Hi. Sorry. Karoon ko mabot. Okay na, Simon. Asa man, nagkakaon ka na ba? Gutom na kay ko. Daan pakit ko. Huwag ka pa mukaon. Adali na noon, andaman na ka. Misuot siya ni anak mo sa ka-apartment. Wa na ko makita nag-abli sa bultan. Kaya nasalitan kini sa Kate. Kinsang iyang gianhaan nagdapita. Pinuang si Simon sa among kaminyoon. No. Dili ko kini madawat. Kinahanglang masayran ko kung si Kinsa ka ng babayhana. Pasensya ka na ha. Kanari ako naluto ron kay... Kung nasayod pa lang ko nga, madugay ka, aw gilituan taon tagaog parang sudan. Ako'y mga yung dispensa. Nadugay ko pa gani. Ay, nagkarago na una apa. Ikaw na lang diha, kaya tingalig. Papas mo ka na yun. Lami ka muluto na. Lami ko mulutong sardinas. Ay, bisan ko sa'yo mulutoon. Malami. Atik! Muli hinudan na kinahanglang makapalit na gref. Aron makastack ka nagkarni din eh. Ay, okay na lagi ko kunwa na. Iniguman ako kaon, madakaw ta. Pada parang urasa. Sige, ikaw ang mag-igo. Neapli nagbalik ang Kate. Manggawas na sila. Kinsa, Simon. Kinsa ang babae nga imong giabuangan. Oh. Dili. Sina? No. Unsay buti pasabot ni ini? Nanong nag-uban silang duha. Mato niya nga. Ngayang hatod si Linda sa terminal kay mo pauli sa probinsya. Apa niya nung... Dili. Nagbuhi na ikong bitin sa akong panimay. No. Gikuptan ni Simon si Linda sa iyang hawak. Dili. Unsay buti pasabot ni ining ako nakita, Simon. Unsa? Mahal gini din palitan kay ni amata sa mall mamalit. Appliance center kini din small. Sige na, pamili na. Naidaghan mang kapilian ba? O gusto ko kanang imo gusto gid ang ato paliton ha. Salamat Nausa ka ba? O sige na ba? Dinirapit, boss. Oo, diyan na ibutang. Hinayha ka nagbubuwag ng TV. Okay, boss. Kana diha, oh. Nana, boss. Sige. Napailo na ako, okay. Salamat kayo. Okay, boss. Dawat lang niyo, kabari bahara na. Salamat kay boss, ha. Tuloy mi. Sige. Masa man? Gusto mo na magkabutangan sa TV? Oo, gina. Sakto gina din. Ang ref. Dari. At luso yan. I-plug na nato. Okay, nana, mi andar na. Makapabugnaw ka ng tubig. Sa sulod lang sa itong mag-grocery. Arawit pundo ka din eh. Di naman pada sa oras ganina ko na. May daghantay ikarga kung nihapit pa tas grocery. Naku ka na kaayog na gasto. Ay, nagunaw na ay. Ang importante nga, hamugaway ang iyong pagkabutang. Salamat. Mwah. Oh. Simon, mailis ko ha. Gidutukan mo ko kunin mo maayo.
Ganun wa ko dayon makita ang imong kabuutan o kagwapa, Linda. Nganong karon lang, Simon, hinahinay na nahog nga akong pagbati na imo, Linda. Simon, ayaw. Ikot na ang mapagkasahan na ito makausagay gayon ni anak. Dili na katong mausman pa. Masating ipabati ko nimo ako tuon ka pagbati, Linda. Masati ko. Simon. Simon, mahal Linda. ka. Linda. Simon. Hapit man ako matokis kung gigok nga kape. Kinsa ba to nga hapit man maguba ang pultahan? Mura mag nakatigya. Udro! Kinsa to Udro! Isisi man dapat ni Abot. Uy! Alagun ba kay ginawang? Perting! Puwa siya gawang! Murag isapot kayo! Grabe! Saputa! Walay kabutangan sa sapot! Uy, ang ano magkahasa? nagdali ka na uwa. Nagdali! Aw, di kakapangutanan ni Pina. Si Simon, hain ang akong anak. Na, si Madam Ramantong Bikadaog si Iyag Sakinan. Wala man si Dong Simon. Aw, gibiyaan tingali si Abay Simon. Tingali nag-away. Uy, kalisod yung batasan ni Madam, no? Nga daw kang nagkadayon dito sila sa Dong Simon, no? Nga madita makaikito sa Madam. Nga buutan na kaay si Dong Simon. Ay di, sa dong ko makabasol niya nga nakaanak siya o nakaanak si Slain ba? Ang problema lang kay nga no si Linda magitaon. Oy, nga ilaharag suod. Kadi adto pa nga may hilom nga pagbati si Linda sa akong anak. Aman, gikalimtan niya kini dihang nakasal silang duha si Pina ug Simon. Ay, pero wala, istoryara nang gikalimtan na ay. Pero nga nung nakahimom silang bata. Naunhan lang yung ko ni Abay. Hay. Hahay yun! Gaya-iya ka lamang. Ha? Impas tang tanan kung mahibalo si Madam. Nga si Dong Simon di ay ang amahan sa gisabak ni Linda o dili ikaw. Nay. Oh, unsa man? Kung pangaan ko ni Linda, posible kang maliwat na ko ang bata. Aron makaingon yung si Pina ba nga ako yung amahan? Wa na'y chance, Sinro. Mao yun! Maugid nga siya. Lahi ra god, lahi ra yun. No? Kagwapo ni Dong Simon, ya samtang ikaw. Hinahinaya ko dito sa hasi mo to ba ka? Samtang ako unsa. Ay di bermain na lamang. Oy. Hala, ano sa Rasa? Simon, magmata. Simon, Linda. bangon na. Ah, Pasado alas 10 na sa gabi eh. unsa? Lala, hinanok to. Saluwa ko. Mo pa ulit ako, Linda. Oh, sige, hindi kasabot ko. Ito na, pagdali. Sige, duro ko. Nahibaw na gano'n si Pina. Kung nga nung pa mauli si Simon. Ay, di lang unta sila mag-away. Sinto 50. 150 nga unsa, Sinro. Ika 150 na ron nga nabuak. Ambot lagun siya kay gipanlabay anang day Pina na pero paminaw nako na puno na sa mga buak ang ilang kwarto. Grabe ha. Lo, halisura ispilingon sa batasan ng atong amo sa... Ay, gusto ko siyang duulon ug pangutanon kunon sa inahitabo. Pero tingalik mo sabot ang kalagot ko na akong pagkiksultihan. Busa, gipalabay ko lang. Imong gipalabay nay. Tanawa. Daghan na kay nalabay. Grabe. Mga mahalong na bagay na siya mga butang. Kanugon. Hila, siya rin yung giawayan sa pagtiayon sa... Ano, wala pa masad mauli ito sa Dong Simon? Ha, ay makasiya! Oh, niya na. Miabot na. Karon, hey, ibawan ta ni ron ang hinungdan sa sapot ni Pina. Ngano man ka? Abay. Oh. May kinabot na ka, abay. Nganong ba? May nahitabo ba? Hitabo mo lang. Sobra pa sa hitabo. Murag na hurot nagkagay ang tanang mabuak sa inyong kwarto. Ganina pang nasigig panlabay sa inyong butang si Day Pina. Ha? Aduro ko. Ato abay kay manaog niya to. Hot doon niya buak, lakip ning mga mabuak dito sa sala. Buisit! Bisa na saon ko sa paguna-una.
Di ka nakamot sa kung una-unang igong rason ko nga no. Nga no! Pina? Ngano? Usahin ka mo, ha? Mamuta na ka nga no? Nga no! Bibigay ka! Ano ba, Leo? Ngano ba? Ikaw ang akong pangutan-on, Simon. Nga no! Nga no! Pina! Ito na! Huwag ko may bago sa iyong pangtanang. Ano man? Tanyo! Kanus alang! Ha? Kanus akala na katon sa pagtonton ako! Pina! Kanus alang! Pina! Gihatag ko na mo ang tanan! Ang tanan! Apang nga nung nakabuhat ka ba sa pagtuntun ako? Yan naman! Pina! Ano nakahimo mo sa pagtuntun ako? Pina! Ano? Nagtuo mong matago ninyo na ko hangtod sa hangtod ang iyong ibuhat kapag tuntun ako. Well, dili ko sama kabugo sa inyong kituan. Pina! Nakisundan na kagaganiha. Pag nakita ko kung diin ka paigon, nakita ko nga dito ka sa gipuyan ni Linda. Unsa? Nakita na mo. Gikuptan mo si Linda sa iyang hawak. Ako niya malibayan kay mong nagpaigon sa sakamol. Kung dito sweet kay kaniya, samtang gipapili mo siya sa gusto niyang paliton. Pina! Gipamalitan mo siyang mga butang. Gipamalitan mo siya gikan sa akong hinaguan sa akong kwarta! Pina! Pina! Masalo ako. Ikaw ba? Oh, Ikaw ba ang amahan siya gisabak? Ikaw ba? Pina! Tumag ako. Ikaw ba? Ikaw ba? I'm sorry. Sorry. Gusto ito ba? Ako? No! No! Ano kikabuhat ka na inin ako, Simon? Ano? Natintal ni. Natintal? Ayaw ko katagin ni anak mo ang katarungan. Kaya kung matinodaanan ka man ako, bisa na sa pagtintals kay gayon dili ka mada. Dili ka matintal. Dili ka magkasasa to kami niyoon. I'm sorry. Nakabitin mo. Nagpahayahay mo sa kong hinaguan. Mga baga mong naong. Magbayad mo. Magbayad mo sa inyong pagpasakit na ko. Pina! Diyos ko, nga lumang pa. Unsa may nahitabo sa magtiayon. Wa ka magdali, nay. Hilom diha, karaan kay kada. Aw parehas man tang ganahan mahibaw. Busat na. Pangutanon na to. Hala, nga nung magkano? Daghan na tang nangutan na ngano ditas. Hilom ko no, be. Mao gyud, nahilom na. Ay, imo ka na hilom. Siya raw di magguba ng pultahan, ha? Sige raman nagbundak. Hala, ni anak pa ingon din si Dong Simon ay. Alit, tatagbuo na mo. Nganong tagbaon mo ginato. Nganiya naman paingon din eh. Maabot ra mangyapon na. Oo, dahil no. Sige, huwat na lang mata. Dong! Siya lang, may nahitabo, Dong! Nga naman hagis ba si Madam? Nga naman pwede mang lagubo sa inyo ang kwarto? Abi ko bag maghuwa tatas. Wa pa ganing kabot din eh. Imo nang ipangutana. Ay, dili ko kapaabot, ay. Nak, sultihim. Utsay pa kita po. Nga naman mong duha. Nay, Ngano, nak? kasilagan ko ni Pina, Nay. Unsa? Nahibaw na si Pina sa tanan. Unsa? Ay, ang ako baba, nagisi. Hasta nga ako, do. Piting nga. Ang akong dugan. Ay, sige, binuang dali, ha? Bugad na kay kasaon. Unsa bay? Unsay nahibaw na? Di unsa man? Ngano gud? Di hain. Sakto ba? What, when, where, ug how?
Nasundan ko niya. Dato ara, to ara. Nga nung nagapasunod man sa ka. Wa ko makabantay. Gisundan ko ni Pina sa hinom. Kung nakita ko niya gabi ato sa gipuy ni Linda. Kung nakita ba niya mismo nga nagkuman. Naguban naman ka! Guptan ko si Linda. Ha? Kung daan sila Luna. Ibatod ko, di pa uli na si Linda sa probinsya. O karon, wala ko mahibaw sa agad kung buhaton. Ay, kasayon anak dong. Biko na. Unsa mang sayo na ditas? Oh, mamili siya nilang duha. Unsa? Oh, di ba? Adto siya mamili sa mas bugat alang niya. Bebe, kikisa may mas bugat alang ni Mudong Simon. Bay, Nak? Ambot. ay di na mahimo bay, oy. Nagi mas bugat alang nimo. Kaysa man nilang duha. Wala na ko mabuhan ay. Wala ko mahibaw. So, tuog agay. Di ko mahimong talik na sila na tungkol sa akong obligasyon na niya. May umaabot na kaning anak. Kung hinay-hinay na nahog ang akong pagbati ka niya ay. Ay di na mahimo bay. Dili mahimong silang duha. Magpili gyud. Nay, Nak, hatagig ikong panahon ang imong kaugalingon. Timbang-timbanga sa makadagaan. Dili ka mahimong mahigugma sa duha ka tawo sa samang gayon. pareha ko na silang malay. Mula, nga nung mahilak ka sa kadong, nga mahilak ka sa ka. Minuyog ka ni Dug Simon. Doyog mo Roy. Nga kundi pa lang ni nagko amigo. Sumbagon magyud na ako Sige, bay. bay. Siya sumpagod. Gusto ko buhaton na ni mo na ako, bay. Sige. Giat-agat kas pagtugot. Sige, bisang baga ko. Dili pala nagkumahigugma si Delinda. Kung ako pala kung taang yang gimahal, di kino tadi mahitabo. Sa akong kinitanan. Sa akong kini. Sige, ma'am. Wala problema. Basta ba, dako kong mahimong bonus human ini, ha? Basta, dako ba yung trabaho unon? Sige. Karon dayon. Buhato na muna. Ugma, muwa na ka na mabayhan na si mong Dan. Okay. Ika gusto nga mong patsyon? Sige. Kanara di ay. Sige. No probs. Kini, kwartang malabo. May project ning buhaton. Kenal na. Panuwa ko nagkaapisan ka, bay. Diyos ko. Lagi kong ikukusok sa pagsutuyan sa buhat ko isulti. Mahal ko si Pina man. Mas nagkinahanglan ka na ako karoon si Linda o kung umaamot na mga anak. Busak may sakitan. Ang parahustos nitas. Kinahanglan ko mamili nila doha. Ug si Linda, siya ang akong piliun. Mahal na ka, Pina. Apan mahinagdanon alang ka na ako ang umaabot kong anak. Busak ko silang talikdan. Pasilo ako. May namagtukan. Ang sa dapat yung orasa. Kasi 4 pa man sa gadlaon. Kisang gani. Dili ba kasi si Mona? Nabalik din eh. Ano? Tingalik nag-away silang Pina. Tuwag kadugay kining ni Pauli. Ako ablihan. Si Mon... Kita mo! Ginoo ko! Ako kwarta din kung kawat man ugaling inyo hatuyo. Mamahimong dano ninyo. Bisan nun sa mga butang. Inyo makita din eh. Ilan taon ko nyo kilapin maluwi mo. Nagsambang kitawon ko. Kami maninigdahan na, bay.
Kung ikaw man, ako may amo ninyo, buwang mo! Sige, kupin ninyo ba ating baba? Magkaluhaan ka lagi. Linda! Damgo ko. Nga naman to. Kalayas ako damgo. Si Linda. Si Linda. No. Damgo lang ka to. Pero brog tinuod. Diyos ko, tabagi ko. Tabagi kami si Linda. Sayon ko na kung sa kinikawag ibuhat apan. At tubangon ko kiniginoo. Ugba. Sultihan ko na si Pina sa tanan. Pisal usap pa man ang mamahimong lugdangan. Pagpata ako na sa pagka. Biganin na naman ka diya. Lami ka pong kayo mabrusa. Bawa na diya. Bawa na diya. Alas ka na pa da. Amo ba rin? Ano? Parehas ang tagin eh. Bawa na. Ako na. May reaksyon na kapalakaran niya pa noy. Gusto na. Gusto na. Wapagani ko. Dalawa sa ko. Nagsugo yan ha. May muslan na ni bayan na rin mo tagam. Muslan na mo. Dili. Kung dili ko makatilaw ni niya. Ako na sir. Nagpanawag ko laing pangan. Sumsaman, sumukan mo eh. Samian ako na rin, saman. Tanawar. May dugong niya kasi ang tunga. Buisit! Kalukod tanan, buisit! Kadugong akong litsi. Dudunong na ba ko ng dugod? Di na ko ni mo. Tara mo, igo na ni! Muna. Bitaw na. Pakulang ka yun yan. Tara! Sorry, miss. Anto na, Sakit. Sakit ang balik ko. Tiyan. Dilimay mo. Nakakasalat. Tama! Saba, itong teleponuhan. Hello? Ha? Nakinsa? Sinong si Mat? Oo, niya na din eh. Ha? Ha? Kaya naman tayo ta? Kisabay nangita niya? Ha? Taga-hospital? Kaya naman? Saan din ay taba? Kisabay na ospital. Ha? Si Daylida? Uyala! Sige. Ako sultihan si Sir! Asa mo ospital ah? O sige. Ha? O, sige. Salamat! Linda. Nakita mo siya dito dapin sa kalsada nga nagkaduko. Huwag na nga yung panapang. May gani nagkasakay din may taxi. Natimingan yun na paingon ang kami sa merkado kay mo sa yumig pangumpra. Di pagid iyang hikayon. Salamat kayo. Murag matod sa doktor. Giamong-amungan man tingali ni siya. Luoy ang taon, uy. May gani, wain taon makuha yan kisa pa. Ikaw yang ba na? Di ito man daikikan. Nga naman kinusara man ang taon ni siya. Linda. Ay, Day? Linda. Linda, luwas ka. Diya ka na sa ospital. Ako kini, si Simon. Simon? Igo na.
Igo na. Sumunod akong anak. Ang ako anak. Luwas siya, Nina. Wa itugod sa Ginoo nga may natang mahitabo sa atong anak. Simon, kaya mong abungan ko nila. Hila kong gipanamasan. Linda, Daan pa kita Kiko. Kaluoy sa taon uy. siguro ka. Gipuli-pulihan ko nila. Hugawan ako. Hugawan ako ayoko. Kisa ba? Kisa na gamong-gamong nimo. Sulbihin ko. Kisa. Huwa ko makailan nila. May tap-tap nga sa akin ang nilang naong. Huwa ko makailan nila. Kinuo ko. Sahon ko sa papagita. Ang astisyo sa nitabuan ako si Mahal. Sahon. Linda. Okay. Good job. Paabot ang inyong bayad. O may bonus pa sama sa akong gisaad. Salamat. Salamat, ma'am. Nagkadugo ko na siya matod pa sa akong gisugo. Kana, mao ka ni buot kong mahitabo. Mamatay ang saksi sa inyong pagtuntun ako. Mga hayop mo. Ang ilang nga magbayad mo sa inyong pagpasakit na ako. Amanos na ta, Linda. Simon, amanos na ta. Ay, noon saan magkakaroon si Inday Linda, no? Nga ano na ospital magkasiya? Kung dili pa lang itasuko ni Pina, ug makaingon sila konsentidora na lang kung pagkainahan. Kaayo na lang kinutang iuban ni Simon sa ospital. Gusto kong masayon sa kahimtang karon niya. Ako gani. Ubanta ko. Nganong wa man ko ninyo pukawa? Ay, unsa o pagkahibalo ni mo nga tuwa naman, misirit man. Misirit na maglakaw si Dong Simon. Pagkahibalo niya nga katong nanawag ang taga-ospital. Nawag din he, kaya nangita lagi niya. Kaya tuwa ko sa ospital si Daylinda. O nga naman dyan taha. Mo ni giingon nga at tangi. Walang unti daw tang tabok ang Linda oy. Walang unta. Nga nang natapok mo din, wa ba may mga buhat? Ay, madam. Ikaw, unsa man ka? Unsa may trabaho din, Magsige ra kag kaon? Oh. Wa man ko kay baon siya trabaho gyud ako din ni ma'am. Kay giday bante ka makausa, imo mo kong gipakanaog. Unsa man gyud akong trabaho tuod din ni ma'am? Kun wa kay mahimo din pahawa. Ha? Asam ko paingon? Awan na ko'y labot kung nasa ka paingon. Si Simon. Hain si Simon. Tuwa sa... Sa iyang amigo, may gilakaw. May lain siyang higala din higawas ninyo. Kay bulungan. Higala o kirida? Nasayod na ba mo sa matuod? Asa to, day ma'am. Ikaw na nasayod ka ba sa kabuang sa imong anak? Ha? Ay, kung ingna nga ako rewe kalibutan. Manigsama akong tanan. Inyo na kong gibuang. Mga wa mo ikabaos. Mga alimatok mong gago. Alimatok. Alimatok ka to. Di ko alimatok. Kalam na ka. Lintak. Tagalog na mo. Hilak lagi ka na Bisakitan ka sa gisulti ni Pina? Gisakitan ko sa nahitabo karon ninyo. Nabungkag ang inyong panaghigala. Wala, hilak sa lagi ka to. Gisakit ang sagat na hitabo ninyo. Wa. Oh, alam yung gilakan. Di day ko mohilak, kapapawaon mong kuno ko niya. Unya, bahala na kuno ko kung asa ko paingon. Na problema ko. Kung asa na dapit ang bisan asa. Buang mo tigali ka droy. Kasi seryoso sa sitwasyon. Unya, mga binuang ka pa niya. O babae. Anyang magseryoso sab ka. Ang saan naman lang. Kitang tanan ang mag-uol og mohilak. Busa ato lang ning iagi og katawa-katawa. Ha ha ha! Katawa! Ha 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 ha! Hasula! Buang na. Natog siya sa kong tupad.
Ay, Linda. Ito ko. Sorry kayo. Tagahapon ka pang ulit sa inyo. Gipangita ka na nila karon. Lakaw na, biyain na lang ko tini. Dili, Linda. Dili ko sa ibutupad. Di na kabiyaan. Di na kabiyaan. Pisan ka sa. Simon, ayaw. Dili mo mahimong taliktan ang imong obligasyon, Campina. Asawa mo na siya. Nahibaw na siya. Pero giunsa? Ngano? Gisundan na niya. Unya, sige sulti ni Pina. Giaway ka niya. Nasuko siyang bayo ni mo. Gisagpag ka niya, gipalayas ka niya. Ay na siguro ko na alin. Ang mahinungdanon karon mo kita doha. Ang umaabot ang anak. Hatagan na siyang mahingog mo. Isaan ko. Mamahimo kong usa ka maayong amahan nga niya. Simon, Biyaan ko na si Pina. Simon, dili ko masugot. Ayaw, dili mahimong bihaan nimo si Pina. Bisa pa man sa dakong sa nga ato nabuhat, apan dili pagyapon ko buot nga magkabuwag mong duha. Bisan tadam ko, wa ko ka napangaluya, Simon. Tungod hangtod ning mga gayuna. Giisip ko pagyapon si Pina nga suod kong higala. Linda. Balik niya, Simon. Biyain ako. Pangayo og pasaylo niya. Dili, Linda. Dili. Kung tinuod ka nagbahala ko, balik niya. Nasayod kong mahal ka ni Pina. Magkapasaylo pa siya ni mo, Simon. Linda. Biyain ako. Dili ko angay ni mo. Hugaw na ko, Simon. Hugaw na kayo ko. Wa ko kadaon-daon. Ikaw paghihapon ang naming buutan nga babae nga akong nailhan. Simon. Mahal ka na ka, Linda. Okay. Di na. Salamat ka na ulit nagitagig ka sa ospital. Manaogon ako ha. Kadit lang. Hinay lang ha. Salamat. Dawatan akong kamot. Pinanggagid ko niyo. Natural. Ug mas mulabaw pa niya kung may anak no niya kita. Salamat, Simon. Dili, Linda. Dili, salamat. Kay? Kay miabot ka sa akong kinabuhi. Kamo sa atong anak. Itugutan ko nimo magkadayon sa imong kasing-kasing. Simon, kani ato pa nga mahal ta ka. Ug mahalon hangtod na sa kong kamatayon. Ingon man sab ko, Linda. Mahalon og panggaon ko kamo sa atong anak. Salamat. Dali na. Kay Linda, ambiyan ako gate. Tara, dayo na. Ngano mihunong ka man? Simon na hinumdungkos na hitabo na ko din. Dili na ko ganahan nga musod og balik niya. Murag pabalik-balik sa kunahuna ang ilang ipuha. Linda, sige. Kung di ka na gusto din ngita taglaing ka po yan. Mamalinta. Kuhaon talang unang atong mga butang. Mangita ta karon dayon og kabalinan. Simon. Salamat. Dagan salamat. Dali na, manunod ha. Di ka? Kaya ganiha pa kung napaabot ninyo. Pina. Dako kay nagipakuyan sa kumbanan ni Molino. Kompleto. Pagkahayahayos mong kinabuhi. Pero kabalod gipakaon ka niya sa kwarta nga dili iya. Pina. Tanay kali. Kining tanan nga makita ko din karon. Ako. Kay akong kwarta ang gipalit ninyo ni ini. Pin, wa kay gaos. Gisagop ta ka sa kumpanya may. Pero gitukob mo lakip ang akong bana. Pina. Ayaw paghilak. Wa ay angay. Way mahimo ang imong mga luha, Linda. Dili ka na makabayad sa dako mong nahimong utang nako. Gusto na, Pina. Ako ang sad-an ni Daran. Ug andam kong dawaton ang tanan nga ipahamtang mo nako. Og andam ka na ba usab nga mabalhog sa bilangguan? O ba ning imong tabit? Pina. Pina, maluoy ka.
Pasilo ako. Pina, Pasilo, Ami. Pasalo, Ami. Abang tao lamig yung dadas kahuyang. Wa ko'y pasaylo nga mahatag ninyong duha. Pina. Pero dili ko ingon ni anak kasalbahis, Linda. Simon, dili ko kamo ibalhog sa bilangguan, ha? Pin, salamat. Salamat. Apan ubos sa usa ka kondisyon. Unsa ka na? Unsa ka na, Pina? Ako ng imong anak sa iyang pagkawas. Pin, pinamaluoy ka. Pinaayaw. Ayaw maluoy ka. Pagpili, Linda. Ihatag ninyo na ako ang bata. O ato ka ng mga anak sa bilangguan. Duha lang kaingnan sa inyong anak. Magdako siya sa bilangguan. O maadto siya sa DSWD. O ipasagop ni bisan kinsa nga wa mo makaiha. Ginoo ko, Simon. Una-hunaan ka na ninyo sa makadaghan, Linda. Simon. Dili. Simon ang itong anak. Ginoo ko. O gusto pa? Bawion ko ng akong butangan na animo karon, Linda. Ibalik ko na siya sa panimay kung diin nahiangay siya. O dili din hiuban ni mga usa lang kakabit. Dali na, Simon. Linda, Dili ta kakalimtan. Mahal na ka. mahal na sab ka, Linda. Laban kinahalan ng mamili, Simon. Busa lang ka na. Pauli na sa inyo, ha. Linda. Nakaw na. Sige na. Biyain ako. Kung huwag ka pa maabot sa kukinabuhi. Dili o tagi ni mahitabo na ako, Simon. Kung huwag ka pa unta mo unong na ako. Dili unta mahilayo ka na ako ang akong anak. Linda. Ikasilagan ko ikaw, Simon. Ikasilagan ko ikaw. Linda. Buhay ikaw. Buhay ikaw. Bawa. Bawa, Simon. Dali. Huwag kaya nagipakita pa na ako. Minsan ka na sa... Bawa na. Linda. Linda. Simon, nagpaabot ko. Biya na maluoy ka. Simon! Say your goodbye now to Linda. Bye, Linda. Linda. Linda, bagit ako bagi. Magpaniusar kita. Isaan ko ka. Adios. Adios, Simon. Dili ko makatugot nga mawa ka na ako ang akong anak. Bisan magkinaunsa panalipdan ko ikaw, anak. Magpalayo kita din eh. Bisan asa, basta malayo lang kita din eh. Mga tatagpit, dili na kita matultulan pa ni Pina. Ako mga butang, kuhaan ko nga ako mga butang. Magpalayo na kita din eh, anak. Linda. Linda, balikon ko ikaw. Isaan ko ka na. Nagsigipitan ako si Simon din eh. Simon! Tiligid kita alang sa usag-usa. Pasaylo ako, Simon. Panipalayo ko ang atong anak gikan din eh. Dili ko katugutan nga si Pina ang ilho niya ginahan. Mau mapalayo na binili. Magpalayo namin. Huwag ko masayod asa ko pingon. Panang may naungdanon. Nga dili na may matutulan pa ni Pina. Nga dili ka niya makuha gikan ako, anak. Isaan ko ka na. Diyos, Simon. Diyos. Kaniadto ko ba kiniangay buhaton? Panipating babaw ang dibati ko kung maalang di mo. Habang karon, kinahanglan naming magpalayo ni mo sa hingpit. Diyos, mahal ko.
Ganong ingon ini kasakit ang akong gibati. Ganong ingon na ini kanisod nga buhian si Linda. Nasayon ko, mahal kong paghihapon si Pina hangtod karon apan mahal ko na usab si Linda. Di sab gubuot nga mawaha siya na ko. Magsunod na sa kina si Pina na ko. Mapadayon ako sa unahan. Aron makakita ko nga akong kasakyan. Kinuo ko. Huwag ko masayod kung asa ko paingon. Ayaw itawon ko pasakit. Giyahi ang ako mga tiil sa hustungdan. Naluoy ka. Nagtuogi siyang pasagdan ko siyang makapaliw. Ang mga pisit kong gisugo. Huwag gid sila mulampo sa paglaglag sa gisapak sa traitora. Mingaw kining dapita. Ug nag-inusara lang si Linda sa paglakaw taplin sa kalsada. Unsa ka kung paligsan ko siya. Mamatay kang traitora ka. Linda, ginoo ko. Sakay. Pina? Matod ko, sakay. Pin, pasag din nalang ko makapalayo. Isaad ko. Di na ko mapakita pa ninyo bisan ka nos, Musakay ka o guyuron ta ka pa sakay ni sakyanan? Pina. Sakay na! Pina. Nasayod ko kun. Kung sa kadako si Kunsa, yanahimo diyan nimo. Pasaylo ako. Ipokrita. Pina, huwag mahimo ang pagpangayo mo pasaylo sa kasakit sa akong gipati karon Linda. I hate you. Nagasabot ko. Kana, diya ka maayo. Kani imo paabutan-buutan. Apan di ay, bitin kang dako. Animal ka. Huh. Husto. All for one, one for all. Maudi ay, nga lakip ang akong bana, imo kong gisawhan. Pina, nasayod ka bang buot kang dasmagan sa akong sakyan ng kaganina? Gusto kong mamatay ka na. Aron makabawas ko sa imong kibuhat na ako, Linda. Pero nauna-una na ako. Sayo. Kay kung patyon ta ka, madali ang panimbawas na akong buhaton. Mas gusto ko mag-antos ka. Mag-antos sa tibuok mong kinabuhi. Pina, pasaylo ako. Pasaylo ako. Leche! Ay naku, padunggaan na kay luod kang pamation. Bisag ka nos, dili na nakamapasaylo sa imong kibuhat na ko, Linda. Mubalik ka sa kong panimay. Og musilbi kapag balik na ako, hangtod na nga makapanganak ka. Sa oras nga makapanganak ka na, ako na ang bata. Og makapalayo ka na sa hingpit, Linda. Anak ko siya. Nga bungas imong pagpagkasauban sa kumbana. Buot kang pasiluon ta ka? Sige. Apan ang imong anak ang mamahimong payat. Diyos ko. Ginoo ko. Abi ko mag-ipadayo ni Pina ang pagdasmag ganina ni Linda. Diyos ko,
sa magkadaan ni Pina si Linda. Sundan ko sila. Di ko buot kami daw pang buhato si Pina kang Linda. Huwag sa among umaabot ka anak. Kinahanglan kapanalipdan ko sila. Hala! Tanta, nag-uban lagi mo! Ano pan? Isidro, Linda! Oh, Nay. Sugod pero adlaw. Di na kubot nga magkita nga magtabi mo. ha? Wa na bisan usa ninyo nga muduol pa nining biting nako. Nakasabot? Pina, Ngano nay? Labanan nimo ning tabit si mong anak. Tingalig na limot ka kun hain ka magtunob. Ug kun si kinsang nagpalamoy ninyo. Pina. Uy. Hala. Nanabot. Pina? Labaw ka na. Dili ka na may mupaduol pa niining babayhan ha. Pina? Ahem. Dahil Linda, dali day. Tabangan ka ng gibit-bit mong bag. Ako'y daana paingon siyang kwarto ni nanay. Dili Sidro. Ha? Wa siya mga bisan sa lawak sa mga katabang Sidro. Asam day siya day? Sa bodega. Oh, sa? Kada kang mga butang din eh. Gamay na lang ang lugar sa tunga. Apnigod ko pagbalik ang mga butang din sa bodega. Araw mas mukha mong kaway. Gusto si Pina. Uwa ko itungod bisan gamay sa pagreklamo. Tinuyuan ko kini. Ug sadaan ko. May karton. Kinilalang una ang himuon ako manig. Ug iunlan ko kining ako ang bag. Ay, Nanay Luleng. Ay, wala ka pa lagi matulog. Kanong ka. Pero ikaw, nagasigi ka pa manughilak, Nay. Naluoy ko ni Linda. Buot ko siyang tabagan apan. Pero ako'y mahimo. Na, ayaw na lamang yun. Ay na lamang yun, Nay. Kung dili ka buot, nga mas musamot ang kasuko ni Madam. Diyos ko. Unsay umaapot na kaugmaon sa ako unyang apo. Nay. Bisang kiapinan ko na og karton kini simento. Apiningon usab mo lapos paghihapon ang kapugnaw. Hablasan ko pagbalik ang akong tiyan. Aron nga dili ko panuhuton. Pipila ka buwan na lang. Ug mga anak na ko. Una-unaon ko pa lang nga malayo ka na ako nga akong anak. Inganog sa... Inganog sa mamatay na ko sa kasakit. Diyos ko. Dili ko magahimo sa pagpalayo. Ayaw itugod nga malayo ka na ako ang akong anak. Anak. Anak, mahal ta ka. Mahal ti ka labaw ni bisan kinsa. Mahal ta kayo ka. Oh. Linda. Si Sidro karon. Sidro. Uy, nag-usap ka din eh. Tigalig makitaan ka ni Pina. Ay, nanok na ron nagagok ng lubot. Pasado alauna na siya down. Oh, niyaw. Imon ning akong habol ug unlan. Ayaw na. Tigalig mahibawaan ka ni Pina nga mihatag ka na ako ini. Iya din nga ako man Ako man bawon gikan sa probinsya. Kini nung unlan iya Pero magsaba si daay ka. Sige na, diya na nimo kay bubalik na ko sa kong kwarto. Drew, ayaw na.
Dawatan na. Mugos ko. Balang makasaban ko. Mambus ka. Huwag na ka higda na ng simento. Main lang na kay may kahabol ka. Ano di kay ka panunguton. Hilak na saan. Ingon bitaw ko. Ng mga mahan ko lang imong mabdos. Gidawat pala unta ko nimo. Di unta ni mahitabo ron. Sagdi lang unta to. Mugwapo rin ko madugay siyong pananaw. Drew. Drew, salamat. Salamat sa habol ug unlan. Ugma pagkapinan ko pa nagbanig aron gakson gyapon ko nimo. Salamat sa imong pagmahal na ako. Isip imong higala. Daghang salamat. Dili ni hinigala eh. Kisa ingon. Naan ni Malaysia eh. Ikaw cute. Kung maabot ay higayon, huwag mo usapin mo na. Huwag dawaton mga kutan niya, Glenn. Andam kung pakaslan ka, huwag ipalayo ka, kikan din eh. Si Drew. Nga na bang dili naman lang ikaw ang itudlo sa kong kasing-kasing. Aron masayon na unta, si Drew. Sige lang. Andam lang gyapon gusto pagpaabot. Asin pa di ay. Muabot ang higayon. Matudluan mo na ang imong kasing-kasing. Ay, kapit ko. Si Drew. Di ko makatog. Di ko mahilo na nga makulahuna kay Linda. Kaluoy niya dito sa buliga. Buhinay ko pagpangon. Biga ko spinan ako. Nabasa nga akong buktod. Nakilak siya nga natuog. Pinapasalo ako. Pina. Simon. Ngano? Ngano nga kabuhat ka sa pagtunton ako? Unsay ako sa... Pina. Sabi ko bag ako lang. Sabi ko bag ako ang imong pangandoy. Nausap na ba di ay Simon? Huwag na ba ko malakip sa imong ugma? Pina. Mahal pa ba ko nimo? Mahal paghihapon na ka. Og si Linda. Mahal mo na ba siya? Gusto kong masayod sa tinuod. Mahal pa ba siya? Panatintal ka lang sa ko. Pina. Ang ani ko sa tinuod. Mahal na apan. Dili ba imong duhami nga imong halon? Natintal ka lang. Ikaw kong natintal ka lang. Pero nga naman. Nga nang natintal ka man niya. Mas sexy ko, mas gwapa, di ba? Pero nga no. Nga no. Pina. Di ko masugot nga mahalon mo siya. Kinainak ako lang. Ako ang una. Ako ang imong asawa. Ako ka lang nagasabot ka. Ako ka lang, Simon. Pina. Ano yung gusto, ha? Kasi mas lamig namang duha. Mas lamig ko, diba? Pina. Hagi ko. Dagsa ko. Pina. Ingon ba usap niya ang imong kibuhat nito niya? Isang pitsab ni mong iyang pangan. Samtang kiromansa mo siya. Ha? Pina. Kabog na! Wa kay katungod na mahinanong. Samtang ako, nagliraw-liraw ang huna-huna tibuok gabi. Pina! Bago na. Sugdi na imong pagkalagan ako. Pagluto nagpamahaw. Gusto kong init nga sabaw.
Luto ikog makarong ni soup. Ug human magluto, kuha ang tanang kortina ug kobre kama. Labi, ayaw gamitin washing machine. Kaso kurente. Open. Madam, Oh, madam. Ay, pagkalamihin ni makaroni soup nga imong giluto dayo. Ay, sakto yung kayo kay bugnaw karon na panahon. Taligsik man god. Lami gayud. Linda! Ay, nahala, gitawag ka tay. Ako na lamay duol day. Ako na. Madam, may isugo ka? Gitilawan ba naman imong giluto? Oo, madam. Unya, lami. Oo. Di ay? Pwes nga. Ha? Nga ugot da ni kaon ang imong giluto. Kay ikaw ray gilamian. Kan. Wa mo unta gatubuhat ha. May problema ka sa kung gibuhat, Simon? Gilamian man siya. Usa akong gihansak siyang bakba. Mo ni kibuhat mo niya, di ba? Nya itong gilamian sap siya sa imong kibuhat nga to niya. Pina. Ay, ko na. Hilom na. Pag-ilis na lang dito kay nagkahugaw ka. Ay, sobraan naman sa si Madam Kamaldita, oy. Gihurot yung hansak ni mo, day, agag tibuok bals, makaroni sop, ng kadaghan to. Di ba gitid-anta naman mo sa pagpakigsulting ni Bayhana? Madam? Kung nahuman na magpangaon, at timan na ng inyong mga buhaton, mga litse. Pina. Biya na mo din sa kusina. Gawas lang ni mo ditas. Oo, madam. Paminaw, Oo, dam. dublihon ko ang imong sweldo. Ha? Tinuod ka, dam? Hala. Daka kayo salamat, nam. Na malipay sila nagtatay ko. Mas dako na unyang ako ipadala nila. Pero kinahanglang bantayan mo ang tanang lihok niya ng Linda sa tanang higayon. Ayog tuguting na makagawa siya ni ining bayan. Og labaw sa tanan. Di ko gustong makapaduol si Simonia, ilabi na kunwa ko. Ha? Uy, agoy. Pagkakalisod ba, anak, dam? Ikaw ang tahasan ko sa pagbantay kang Linda Titas. Daoy. Masuko niya si Inday Linda na ko, dam. Kung bantayan ko ang iyang mga lihok. Dili ko gustong magkasiluay kami. Kay amiga pa me. Amiga? Uy, matuod nga higala Titas. Mga plastik na silang tanan. Nakigsuod na sila nimo kay may makuha sila nimo. Ha? Triplehon ko ang imong sweldo. Ha? Whoops! Asa ka nay? Atuong ko si Linda. Tabangan ko siya samtang wa pa din hikaron si Pina. Ay, dili mahimo nay. Wa man bitaw din si Pina. Ay, dili lagi mahimo nay. Nalimot ang gibaharan taniya nga dili ta mahimo makigsulti o paduol ni Linda. Pero naluoy na ko niya ditas. Daghan kaayong iyang gilabahan. Mga bugat pa. Unya ni mo nay. Wala ka ba maluoy si kagaling nga tiguang na mga? Way bali. Kaya pa panako. Si Linda na lang kay nagsabak siya. Maluoy ta niya. Hatuon ko na siya ditas. Tabi na nimo. Ay ditas nga no bakikuptan bang ko nimo. Ay, dili lagi mahimo nay. Buhii ko ha. Na sige, kung magbugos ka gunay na, isumbong ta kang Madam Pinilupi, di pauli niya. Unsa? Ditas higala mo si Linda. Dili ka mabaluoy niya. Sorry lang gunay. Trabaho lang kito. Walang personalan. Unsay? Ako na karon ang bata og dalungga ni Madam Pinilupi dinhi sa mansyon. Busa i-report ko niya ang tanang mapahitabo dinhi samtang wala siya. Ditas. Ay, ginuko kini mo sidro. Uyawan man lang tani mo diha. Basta ko na kuyawan ko. Ikaw na day ang mga mata og dunggan ni Pina din ha. O kung imtan ka kasi mong dunggan, o gulhogong ka na mong mata niya susupon. Aron di na ka makareport niya. Unsa ka? Unsalan? Oh, kasip-sip ko di mo. Ay, wala ako magsinip-sip dro oy. Extra income rane. Unsa? Unsa extra income? Gitriple naman ni Madam ako aksildo. Hayahay pagkaayo kay minus nag ako trabaho. Kay si Inday Linda naman kung mulihok ining tanan. Basta kay ako lang siyang bantayan. Unsa? Gitriple ni Pina. Lagi? Nindot agad. Mulang? Nindot agad ni mong kulatahon ba?
Oh. Madara ni kag soborn, ha? Soborn? Hoy! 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 Balik na ni! Asa mo ka? Ay, pagdagan! Ha, nay, buhay ko na, buhay ko. Gukuro ka na ko, eh. Puyo, Gukuro. Sidro. Patilawon ko ni Bayhanat. Unsa tong isulti mo? Suborn? Oh, soborn ba? Soborn. In English na soborno. Ah, soborn. Ay, ginoo ko ni mo, Sidro. Nga naman ay. Ispiya sa ka? Tigalig isumbong ka unya ni Ditas kang Pina ug papahawaon ka dahinuon unya dinhi. Ah, nay. Salamat. No, manigid ko. Sakit sa akong hawak. Bugat man ko kayo ang mga kubrikama. Ingon man ang mga kurtina. Taas pagit kayo. Ubarag na ko para makahayay. Kapinod sa akong tiil. Linda, Si Mana, naglisod kag barog. binod. Dali, kupot ako. Bawal ang mapaduol mo ni Ditas. Linda, bawal. Buot lang tabangan si Linda. Ay bawal sab na sir, ngamutabang ka niya. Ditas mabros Linda og. Labaw pa ng bawal sir. Ngagi pamabdusan mo siya. Ditas. Sige na, Simon. Laka na lang. Ah. Biyain ako din eh. Ay na nagpaduol na ko kung mahimo. Ano ni Samot. Linda. Oh, very good, Inday Linda. Hoy! Naalay ka niya, ha? Karon ka. Oh, bawal kini mo gibuhatan ko si Duha. Ayaw ako gukura. Simon, sige na. Sige na. Biya na. Ay, sige. Kaya ra lagi na ka ni. Hoy! Pero, Linda. Maglikay na lang ta. Ano ni Samot. Linda. Kat! Penelope, what's wrong? My goodness. Ngano ba? Magkapila na kini nato nga take. Huwag ka lang gihapon magkakuha. Blanco ang imo mga mata. Why emosyon? Kung sabihin na hita mo. Break ko na ito, Direk. Magnigarilyo lang kung makadiot. Pawa sa stress. Okay. Sige. 30 minutes break. Hukuman na, we go back to action. Ha? Dili mahimong magdugay-dugay pata kay giapas na tas deadline, Penelope. Niya to biyagi simana pa kiniangay na itong humanon, pero kanunay kan wa sumod. Sabay na itabo ni mo. Problema sabay? Yeah. Oh, come on. Be professional. Kung sa may problema ni mo sabay, ayaw ka nagdada din sa imong trabaho. I can't help it. Apektado ko. So, ano sa problema? Diyan ni. Nagkautang ka og dako. I wish mo rin na. Aron sa iyo ng bayran. So, what is it? Tell me. Come on. Diliin ko ni mo manager o direktor, Penelope. Higala mo sa bako. You can tell me everything. Uwe na ba ko'y lamig, Direk? Sa? Unsa ko ng pangutanahan ni mo? Gusto kong masayon. Aron matubag ang akong pangutana kung kano. Nga nung nakahimo sa pagluib na akong akong pana. What? Oh, problema ba ka na? Oh, come on. Easy, ana. Kung lalaki ang imong problema, lalaki usab ang tambal, ana. Penelope. Direk? Huh. Kinsang laki, ha? Ikaw? Why not? May history na ta. No, thanks. Well, anyway, I'm open anytime, any place. Sultihin lang ko kung kanusa. Excuse me, ma'am. Miss, wait. Huwag ka mag-order ng bottle sa vodka. Kinamalaki sa bigas table ang naghatag anak, ma'am. Oh. Excuse me, ma'am. Care if I join? Ikaw di ay? Sige. Lingkod. Thanks.
Naom na kapi. Wa pa siya mo. Di sa tingala siyang paulit kang kapiura. Terus siya mabuntagas dapit kaya nagisutingan. Sa kanunay mong pagkawa sa akong kiniran pina. Hinay-hinay sab kong nanad. Mapasor ba ko nimo kung matakli ka to sa maing babae ang akong pagbati? Wow. Kadako ni mong hotel room. Niya ka din magstay? Nope. Then, nga niya ko ni mo din dada? It's more comforting, di ba? Let me think about it. I-prove na ko nimo nga mas komportable ning higdaan kaysa dito sa inyong kwarto karon. Come. Dali na. Higda ko ba na ako? Di ba? Unsa na? Mas nindot ang akong kama. Dili ang kama nga akong gipasabot nga mas komportable. Ako. Really? Can I hug you? Go on. You're tempting me. No. You are tempting me. Let's get tempted. Penelope. Penelope. Sige ba na? Dennis. Huwag magpangita ka na niya ng mampangan. Sugot karong gabi ko na. No. No? Ano sino? Nakubo ko na hinuon ang strap sa mong bra. No way. Dugan ako ng antoy. Hindi kayo na pinulog. Nga ikaupan ka. Stop it. I said, stop! Ano ba? O sa may problema ni mo? Niya na ta. Lami na kayo. Nagkasinabot na ta. Pero nga ba ang kalit ka man lang nanukbod? Shit, Penelope! Shit! Nakakita ka ay niyo? Ha? Kita ka? Maunay mo pahunungon? Dili ka maikog? Dennis, unsa ba? Dili pa ko ingon ni anak ka bugaron ni hatag ang imong gusto. Unungin na ka na. Ihatagan ako ni mo gigayon nga buhaton eh. O karon nga nasugdan ko na imo kong pahunungon. No way. No way. Dennis! Muundang ra ko kung mahuman ako. Penelope. Dennis, no! Penelope. Gusto na! Dili ko! Gusto na! Oh, kisag pa ko rin mo. Dennis! O rin ang gusto ni mo. Okay, sige. Ganahan sa kuwan. Magpasakitay tanggo ha. Ay! Shit! Kikisi mo nga ko sinina! Let's do it the hard way. Sumbang mga kumpaan! Mauni mo gusto, di ba? No! Dennis, ayaw! Sige, kana! Sampita ko! Dennis! Kana! Ayaw! Piling ng piling ko! Agay! Kasakit ako katubangan na yung gisikaran! Animal! I'm sorry. Kung yatagad agad dili mao nga signal. Gusto ko tang kalimtan sa baterya nga akong mga kayubos. Gusto ko musuway uban nimo. Pero, dili na ko kaya. Di ko makahimo sa pagluib ng Simon. That's because wa pa ka makatilaw na ko. I'm much better. Try me. Come on, Penelope. Try me. Padayon tani. Iyan na to mo. Dili na to gupon ng kanindot sa higayon. Pahimos niya ang tani. No. Puwaman kong imong t-shirt. Gigisi mong akong sinina. Busa kining t-shirt mong akong isulong. Shut! Mas sexy ka tanawon. I know. But still, dili ka gihapon makatilaw na ako. Diha ka na. No! No! Penelope! Shit! Ay ko biyay! Penelope! Shit! Kibiyaan ko niya. Makalagot! Bisit! May kaging pagsamot ang akong ubos nga iya gisikaran. Bisit!
Nga nagdali man ko makahimo. Nga nang lisod man kayong buhaton nagingon. Uban sa laing laki. Apan nga nung nimo Simon, sayo naman kayo alang nimong pagpadit na ako. Yan naman. Gusto kong matabaw sa inyong ipuhat na ako. Sa inyong pagluim na ako. Sa inyong pagpasakit na ako. Gusto kong makabaws. Magbayad mo. Bayaran ninyong mahal ang matagpatak sa luhang miagos sa akong mga mata. Magbayad mo. Magbayad mong tanan. Kabuta ka ng kisame, tapuhe. Madam. Ay, Ginoo ko! Gipasa ka man ni mo si Linda anang hagdan. Kataas ana, uy, og tali anak na nasirong buwana. Bugat ka na iyang tiyan, Pina. Kinsa man akong pasakon diha, Nay? Ikaw? O, sige, ako na. Makahimo pa ko sa baong buhaton. Sige. Pagkanawaga si Linda. Linda, day, kanaog na niha. Sige na. Wa pa ko mahumanay. Kanaog na. Ako na, anak. Unsa, Nay? Kanaog na niha. Dili mahimong magsige kapag saka-saka kay dako na ng tiyan mo. Tingaling mahog kapahinuon si Bako. Kanaog, Linda. Pero wa pa ko mahuman, Madam. Kanaog. Sige. Tiwasan ko na lang unta ang maong gibuhaton. Dili na. Mas gusto man si nanay nga mupuli mo sa taas. Sige. Hatagan ta siya kahigayunan. Sige na, Nay. Saka na. Ambe ka na imong kibit-bit nga trapo, Linda. Unsa? Nay, dili may mo, Nay. Luya ka na og tuhod. Ihatag niyang trapo. Pero, Ma'am. Ihatag. Mandok ko ka na. Ambe na. Og ayaw ka balaka. Kaya ko ni. Ako pa. Nay. Ayaw ka balaka. Lakaw na, Nay. Saka na. Kay kuptan kong hagdanan. Sige. Ni anak ko sa taas, oh. Kita na ni mo, kita ka, Linda, kaya pa kay na ako. Diha ka lang, ha? Ayaw pagkanaog kung dili ko mo ingon. Pina? Ang tanang tao nga mo pakitag pagdapig ni mo, Linda. Akong taaway. Pina? Ganahan kang muluwas ni Linda? Sige. Luwas sa sabang imong kaugalingon karon. Ay! Ayaw! Ayaw mo! Si nanay! Ayaw ko yung gahaganan! Ayaw kong gitabangan. Nagsabot-sabot ay mong tanan nga tuhon ko. Ayaw ko na! Pinahos mo na! Nakakutiyan! Saan ka imong gibuhat, ha? Nakakutiyan ang hatanan. Saan gibuhat inanes tumoy? Nay, kinaog yan, ay! Iya ka ng gusto. Iyang gipulihan si Linda siyang trabahon. Busak pasag din na siya. Nay, kinaog na! Simon ang kakuntiyan. Ha? Misikit ang kakuntiyan. Ginugo. Arte. Linda, artista ko, oy. Di ko madanang imong inarte, diha. Balik dito sa imong trabahon. May miyaga sa tubig sa kumbilahan. Linda! Mga daka na, Linda! Anak! Si Linda sa ospital. Linda, tara. Dadun ka sa ospital. Tara! Tara! No. Ko. No! Oh. Kami na imadahan ni Linda sa ospital. Aray! Hey! Nanay! Unsa ninyo gitapukan? Mga anak na si Linda! Unsa? Tana mga tuta sa ospital. Dali na! Kami na. Ay, nasikit. Di na ko makalakaw. Ang sahod ka! Dili! Ay, nasikit na si Mo. Kaya na ni mo, Linda! Kaya mo na! Gialsa niya si Linda paingon sa sakyanan. Wala ka mo lihok di, Adam. Pabilin, sab ka? Ay! Kahit sa sikaw nga amigos kung kuto-kuto. Sikaw na din yung mangutana ron. Di na lang ko mangutana, oy. Kasakit magtubag. Ito ka magbikawas, doktor. Kagadiya mas Linda sa labor room. May mo pa mo relax ka lang, diha? Mugawas ka ng bata kung ganahan na. Diha ka lang una, ha?
May tawagan ko. Hello? Yes, Luella. It's me, Penelope. Nahinomdom ka sa kung gipalihok ni mong mga papeles? Oh, yeah. That's right. Gikinahanglan ko na ka na karon. Ah, okay. Thank you. Magpaabot ko. Bye. Thank you, Doc. Thank you, Doc. Simon? Dengan anak Linda. Babae ang amok anak. Atong anak, Simon. Ha? Nalimot ka na ba sa itong ikasabutan? Oras nga himugso na ni Linda ang bata. Wa na siya katungod ni ini. Ako na ang ilong inahan sa maong bata. Pina. Mabot karon na sekretarya sa abogado nga akong nakontak. O ihatod na din ni karon ang dokumento. Aron kapirmahan unya ni Linda ang adaptation papers. Pina. Gusto kang mamahimong amahan, di ba? Apan dili ko gustong manganak. So si Lindang tubag sa imong kagustuhan, Simon. May anak na ta. Magsugod na kitag bagong kinabuhi. Uban sa atong anak, darling. Kalimtan ko na ang sa nga inyong nahimot na ako. Pina. Kompleto na nga atong pamilya, darling. Ang akong anak. Ikaw ko siya sa mga dugang misis. Patutiya siya aron makuha niya ang kusyon, di ka siya magatas, okay? Mihilam siya nakasuso sa kundugan. Huwag kabutangan sa kong kalipay, anak. Kamalipayon ko nakakupot ni mo karon. Alta ka. Oh. Ingon din ni ini ang batiun sa kahinan. Muhila ka sa kalipay. Maria. Ngan lang ka og Maria. Sama sa pangani anhing nanay. Nilulan ni mo, Maria. Dilit na nakabuhian pa, anak. Mag-uban na hangtod na sa katapusan kong kininawa. Nay! Nay! Lingkod ko doon, nay. Lingkod. Matakil po kaganig. Matakil po kaganig o kang ginang kuko mo. Dili ko mahilo na. Unsa na kahikahimtang ron ni Linda. Mabala ka man nga tuwa naman to sa ospital. Wa ka ba masayod, Sidro? Ha? Nga ang pikas tiil sa mga anak at tuwa sa menteryo. Samtang ang pikas tiil ato usab sa ospital. Uy! Kataas ko bilahan ni Linda ng istorya. Kaya? Hanggaw ang buot kong ipasabot. Nga way kasiguruan ang kinabuhi sa usa ka babae nga mga anak. Mahimong may mahitabo niya. Oh, si bako taong ka din, nanay. Ayaw sa danan, Mga sawa para bako niya. Awa pa, giday ka mo surrender, ro. Wow, oy! No retreat, no surrender! Kanapay di ko mahagog himog bata. Ready-made na. Sabay, oy. Sa ato patapulan, di ay ka. Adi man ko tapulan, God. Pero lami man gunang hukara na kadaan. Kaon lay mo, di ba, day? Ilog na si Roy. Pirmahin na. Unsa man eh? Mga papeles. Birth certificate sa bata. Maria ang gusto kong ipangahan sa kong anak. Okay. Sige na. Pirmahin na sa ubos. Basahon ko una. Ayaw na, nagdali ko. Ihatod ko na naglaho sa nurse station. May lakaw pa ko. Sige na. Okay, sige. Napasaloyo. Upat ka ng kinahanglan mong pirmahan. Oo, mana. Good. Ihatod ko na ni sa nurse station. Pina? Nga no? Salamat din sa paghatod mo na ako din sa ospital. Inaot po ang tangan na usap na ang iyang nauna. Ug dili na niya kuhaon ang akong anak. Mubati lang kung taong kaluoy si Pina na mo.
Let's go. Bilang si Linda din sa ospital. May mo na siya magawas umadlaw. Wala problema. Ibayaran ko na daan ang iyang bill. Pero, Simon, hatagan ta kaglaing higayon. Migsugod na tao bagong kinabuhi niyong bagot ang anak. Naandan po ng tanan. Gipangandaman ko na kining adlaw daan. sige mo pasabot. Magpalayo kita din, Simon. Unsa? Andam na ang atong passport o plane ticket. Sa sunod semana, manglarga kita paingon sa Amerika. Pina. Tangtang lang imong dextrose, ma'am. Salamat. Mapari, Dok. Mahimo ka nang magawas. Ang akong anak, ganasaan ninyo siya ihato din sa akong lawak. Ma'am, gida naman sa adopting parents niya ang imong anak. Masa adopting? Huwag kong ipadap ang akong anak. Hay si Maria! Hay ng akong anak! Dili ko di ay makita ang akong apo sa una niyang lakang. Nay, kamu na bahala din ha. Pag-ambing mo din ni Nay. Kados aman mo mamalik. Wapay kasiguruhan. Anyway, magpadi ako kanon na kwarta din hi. Alang sa inyong konsumo. Kamu ni bahala din hi. Sampang wa, Mrs. Simon. Let's go, darling. Malate na ta sa akong flight paingon sa Manila. Kining. Sa Manila na rin mo manukad bay, pingon sa Amerika. Oh, bay. Ay, kalahain na gud ni bay. Kalitan ko anida. Gahapon nang uli mo gikan sa ospital ga nagbit-bit aning bata. Karon man larga na mo paingon sa Manila. Unya mag-Amerika. Ah! Bay, padatin niya akong package bay ha. Ayaw pasagdis na bay ha. Unya si Delinda, nigbalik na din eh. Unsa may ako itubag. Simon, darling, let's go. O unsa lagi itubag na ko nga gibit-bit man na ninyong bata niya. Si Don sa ba? Malate na mi. Sakay na. Oo day no. Akong di mo hatod niyo sa airport kay. Nay, hatod siya na ako sila na ha. Amping mo, anak ha. Nay. Darling, Nay. let's go. Amping mo. Sige, adto lang Nay. Amping nak! Amping! Ay, kamingaw. Pero sa samang ligayon, maayo ra sabnay oy. Wala na magabantay sa itong bagalihok. Pero hala, nalimot ako sa pagpangutana sa akong sweldo na. Kung mao ba lang gihapon? Triple ba gihapon? Kinsa pa ba ibong bantayan? Ngawa naman din ang mga amo nimo. Balik ka das uno, ditas. Ganahan ta ko adra. Ay, nalas sige na ay. Isira ko na lamang nitong gate og balik. Ditas! Ditas! Ayaw na isira! Uy! Hala! Hala! Si Inday Linda rin! Si Inday Linda! Linda! Ay! Nay, si Simon! Ay, si Simon! Ay, nang ako anak! Linda! Napa sila sa sod, ha? Napa sila sa sod? Pina! Pina! Ay, na ako anak! Maluhay ka! Ipakita na akong akong anak! Linda! Linda, pamati una! Gusto ko makita ang akong anak, Nay! Gimingon ako sa akong anak, Nay! Wa na sila din, Linda! O, siwa na! Kaya mo na sila, Nay, ha? Hain ang akong anak! Wa na ang bata. Gidala nila paingon sa Manila. Ug adto na sila manukan paingon sa laing nasod. Unsa? Dili ka na mahimo, Nay! Dili nila mahimong ipalayo na ako ang akong anak! Simon! Simon, ibalik na ako ang akong anak! Simon! Maria! Linda! Linda! Na, nagkabaiwas ang gimong gamay na ay. O palagi pagikan nila paingon sa airport. Dili! Dili ko masagot! Dili palayo na ako ang akong anak! Bawihan ko ang akong anak, Nay! Bawihan Linda! ako! Linda! Asa ka ba, Igon? Linda! Binuo ko! Smile, darling. Amping mo bay. Ayaw pasagdis na Nay. Isidro. It's okay, baby. Don't be scared.
Mommy is here. Hush. Yesterday, when I was young, the taste of life was sweet. Mga kasama, dapiton ko muna mo sa pagpaminaw sa uban pang masumpay ng atong suwilanon. Hain na ang langit, galit sa RMN Drama. Ug mo to mga ka-listeners ang part 7 no, ug pa akong iro nalingaw gid sa dagan dito sa ubos. No? Ano naman to, nawala na. Cox. Hali Cox. Si Cookie Dog no. Si Cox. Si Cookie Dog mura pug cook ni og color no, mura pug cook ba. Ano naman to. Mo nang nanano ko na siya cookie. Murag cook og color no, murag cook. Murag color sa Coca-Cola ba no. Na po history ning ihangalan po sa kung pagnalan aning iro Cox, ali Cox. Cox. Yan na. Gasuok-suok na. Nya mo pangahoy sa mga listeners no, unya ta mo tiwas ani gumag pangahoy. Okay, kay kaumrog ka nun. Murag giswerte sa ko nga aning dagom kay landong ba dili init ba no. So mangahoy sa mga listeners no, padayon na taon niya no, istorya. Okay. Thank you so much for watching. God bless atong tanan.